Usa sa mga gi-highlight sa ato karong mga pagbasa og sa atong ebanghelyo, kining kalainan sa balaod sa tao og sa balaod sa Ginoo. Lingi ay mong tupad, ing naasay imong ganahan sundon, balaod sa Ginoo o balaod sa tao. Nya kaning balaod sa Ginoo, balaod sa tao, oftentimes, if not all the time, mag-away gini sila, magkabangi gini. Di ni sila or panagsara gyud kaayo nga magkauyon ang balaod sa tao ug ang balaod sa Ginoo. Muna kon ang mga tao isipo nagali nila nga ang balaod sa tao maunay balaod sa Ginoo, sawayon dayon na ni Kristo. Maunay nahitabo sa mga Hudiyo ug sa mga Pariseo, kay ila namang gipamugos nga itudlo ang mga balaod sa tao nga ilang hinimo pas ilang mga katigulangan. Giisip nila nga mao na to'y sakto. Nya kung dili gani matuman, murag nakas Ginoo. Muna nga gipahinomduman sila ni Hesus nga dunay kalainan ang balaod sa tao ug ang balaod sa Ginoo. Diri sa unang pagbasa, si Moises niingon siya, "Tumana gid ninyo kining mga balaod sa Ginoo nga akong gitudlo kaninyo, ayaw kuhai, ayaw pun-i." Nga diri sa atong ikaduhang pagbasa, si Santiago niingon siya, "Kining balaod sa Ginoo nga naghatag natog mga maayo, kaayuhan, dili ni mag-usab-usab." Nya mo nang niingon siya diri, "Tumana gid ninyo og pagmatngon mo nga dili kabulingan ang inyong kaugalingon sa kangilad sa kalibutan." So kining balaod sa Ginoo gibutangan hinato limpyo na, pure. Unya nindot, makalipay, makahatag og kalipay, pero tabuna na sa balaod sa kalibutan gitawag na nagnabulingan. Lingi ay mong tupad, ing nawap ka mabulingi o apa mabulingi. Ana naiuban nato nga bulingo na kay istadan. Unsa may mahitabo, kung dili ta kamatngon nga kini di ay balaod na nis kalibutan, unya magpatuyang na tagtuman, mauna na ang tinuod nga makahugaw nato. Ato sang i-differentiate, tagaan nato kalainan ang balaod sa tao ug ang balaod sa Ginoo. Una, ang balaod sa Ginoo nakasentro sa kalimpyo sa kalag. Ang balaod sa tao nakasentro sa kalimpyo sa lawas. Hay may inyong ganahan limpyuhan, lawas o kalag? Limpyo kay naong, limpyo kay lawas, pero nagpuyo-puyo, way kasal. Unsa man na nagtuman sa sogo sa balaod sa Ginoo o sa tao? Sa tao. Limpyo kayog naong, porting mupili og mga pagkaon kanang di gyud makahatag og sakit, pero wa makigtingog sa daghan kay nangutang niya nga wa mo bayad, wa na niya tinggi, gipangkihan na niya, apil ng iyang igsuon. Unsa man na, limpyo pa na siya o hugaw? Limpyo kay naong, limpyo kay lawas, guwapo kay tanan, pero porting daghan nagkabit. Unsa man na, limpyo o hugaw? Man mong tingog. Limpyo kay naong, limpyo kay lawas, dato kay tanan, pero purting kusugang mo patay og tao, pinaagi anang suhol-suhol kay kontras politika, kontras negosyo, iyang ipapatay.
Pero di siya mo patay, manuhol ra siya. Unsa man na? Limpyo o hugaw? Hugaw. Hugaw kay ignaong, pobre kay lawas, pero kusog kay mualagad sa iyang isig katao, bisag balikason pa, mualagad lang gyapon, manglimpyo anang kanal, manglimpyo anang karsada, bisag dili pa suhulan kay ang iya service to the community. Unsa man na? Limpyo, hugaw. Hugaw kay balay, gisod sa tubig ang balay, labi na panahus-uwan, ang lapok gikan sa silingan adtos ila, padong kay wa nay kanal nga agian, pero di ra gyud mo reklamo, magsige ra gyapon tahod sa silingan nga mo'y hinungdan nga nilunop ang ilang lugar, di gyud manglibak, magsige ra gyapon alagad sa buangon nga silingan. Unsa man na? Hugaw o limpyo? Hay may ganahan ninyong sundon. Pobre kayo, way sakyanan, wa gani siya'y ganay-ganing TV, way refrigerator sa ilang balay, pero kada gyud simana mo palit og slot. Unsa man na siya? Limpyo o hugaw? Nindot kay sakyanan, tagutlo pa kabuk sakyanan, napay millions in the bank, napay nindot kay balay, nindot pa kay mga amenities ang balay, pero wagi palit-palit og slot. Unsa man na siya? Hugaw. Ano na siya? Oh, nay ato gong bangod, basihanan mo na ingos Kristo, ang pulong sa Ginoo, espiritu og kinabuhi, maghatag og kinabuhi. Mo na ingos Moses, si Moises diri sa unang pagbasa, sunda gining pulong sa Ginoo aron mo mabuhi. Tanawan ning mga limpyo kay natugnaw nga mga tao karon na naggubat. Sige man nagkaligo kada adlaw. Ang ba na naway ligo katunto as gubat. Pero ang kasagaran naligo na, pero kusog kay mo diktar patya na. O ana. Nagud usahay nga nindot kay na silang mga instrumento. Di kakitas tao pero makaditik og heartbeat ba nga sige nilang gukod sa heartbeat, daghan na kayong na problema, daghan na kayong na konsumisyon tungod anang pagukod anang heartbeat, pero wa sila kakita sa heartbeat sa ilang palibot nga naghilak ng uban, nga displaced ng uban, nga matay na gani ang uban. Tungod kay ang ilag yung gusto mao gyud matuman, kay sila mo'y nagdas balaod, bisag unsay ikuman sa balaod nga supak sa ilang gusto, ilagin ng ibaliwala. Unsa man na sila? Hugaw, limpyo. Kamoy nag-ingon ana, wa ako mag-ingon ana. So salamat sa mga limpyo kasing-kasing og hunahuna nga nagsigig palit na tog slots. Anhin na lang taning atong slots kay makalipay gyud kaayo na. Nigilingi ay mong tupad. Ingna malipay pa ka mo palit og slot. Ingna palit palkag slot. Nya kana ganing di mo tingog, nya di mo lingi nimo, hugaw na, no? So ako mo taga-update sa atong slots kay nanarabas na tayo bagong slot. Ang atong SBF DAG, San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces para nis atong kumbento. By the way, ang atong kumbento, ang elevator, mura gamay na lang kay kuwang para mudagan. Amot o pa baka na tayo idea o pa mga mudagan. Basig mga tunga-tunga aning buwana or next week, mudagan na siguro na. Pero dili pa masakyan. O niya, diri sa ato sa sulod, napatay orderon nga mga fire extinguisher o ato pa sa nang pabutangan diha og fire, sana IFDAS fire detection alarm system. Niya dayon ang atong kusina, finishing touches o uban pa. Pero practically magamit na gyud ang atong kumbento. So nanatay halin nga 36,640 ka slots, na apay 23,360 ka slots
nga available tag 500 pesos each. Atong pakpakad ang atong namalit sa SBF Dag. Nasa ni siya 16 slot challenge na tag 8,000 per challenge, nakadawat na sa tag 211 ka 16 slot challenge. Salamat kayo. Unya kay naa naman sa tay umaabot nga mga importanteng mga pastoral activities sa buwan sa Septembre, sa Oktubre ug sa Nobyembre. Ato ning gihimuag special slot aron di na ta magsigig baligyag slot kada buwan. So for September, October and November. Unsa may atong activity sa September? Ang atong Paris 11th Foundation Anniversary sa September 5. Unya ang birthday ni Mama Mary, ang atong segunda patron si Mama Maria, September 8. Unsa may atong buhaton ani? Mag-feeding ta sa mga elementary schools. Atong mag-feeding ba? Feeding sa mga estudyante sa elementary schools sa mudawat rasad nato. Naman sa ubang elementary schools din nga dili mudawat. Unya sa October, month of October, October 9, third anniversary of church consecration. Katong pag-consecrate nato ani niya kaning October 12 ang atong fiesta sa atong segunda patron, Our Lady of the Most Holy Rosary. Ang ato aning main activity mao ang pagpanghatag og bugas og noodles og sardinas ngadto sa mga category C o category D sa atong mga pamilya dinhi sa atong parokya. Mga naanis mga at least 3,000 ka pamilya. So mo na atong gastuanan ika-Oktubre. Nya ika-November, ang pinaka-highlight dito sa November mao ang November 24. Hibaw mo unsa ng pitsaha? Birthday na sa parish priest dinhi si Father Siano. Ika 61st birthday na niya. Nya last year pagka 60 sa iyang birthday ning kwanto siya ning himo og project nga mopahimo og mga 60 kabalay ngadto sa labing kabos nga panimalay nya ni ending to nga nakahimo ta og 90 kabalay nya naa paroy nang apply mga 50 na nakapin. So niingon lang sad ko karon sa akong ika 61st birthday maghimo na sad tag 61 kabalay. Ingon arong tinguan na nagpayong intaw na sila sa ilang panimalay. Dili katarong og tog. Pero kadtong 90 kabalay nga ato nang na paayo, awa paron mangmata, galigid-ligid paron. Okay, nanaman, suplito mas atop og bongbong. So ato sang paningkamutan kay nanaman day mga 50 kapin nga nang-apply na sad atong suwayan ha. So naatay slot para aning 3-in-1 nga mga buwan. Natay slot nga CTO gyapon pero atong gibutangag MM. CTO MM or Christ Transforming Union with Mama Mary. Kayang September ug October kang Mama Mary man na nga mga celebrations. So ang CTO para sa November. Damo na CTO MM. Naatay 70,000 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Palit dayo mo tag 100 ra. Abot nag 70,000 ka tag 100. Awa na. Secured na. Bisag di ko kaabot sa akong birthday o mamatay ko before November 24, dayon na gina ninyo himo ang 61 kabalay. Dayon na ginagpanghatag ang bugas ngadto sa 3,000 ka mga pamilya. Dayon na gina ang feeding sa atong elementary school. Hotda na ninyo palit karong si Manaha. Tag 100 raman kamo, di mo manguli karon. Amoy 100 ya. Nawa.
Tubag. Ay mong uli nga di mo kapalit ani nga slot. Simple ra na analyze. 100 pesos labandira gani ana kapalit mo gani. Gusto mong challenge kay hilig mo mong challenge. I-challenge ta mo sa akong edad. 61 man ko pohon. Naatay 61 slot challenge. Tag 6,100 per challenge. Wagi nalipay. Ato ning suwayan ha. Nganong ako maning gihisgutan kay kanang mga limpyog kasing-kasing maghatag nag kaluwasan sa isig katao. Muna si Jesus kay limpyog kasing-kasing nahimong manluluwas. Si Maria limpyog kasing-kasing nahimong kauban sa manluluwas. Ang mga santos na limpyo ang ilang kasing-kasing nagpadayon ang kaluwasan sa atong kalibutan. Nagsunod sila sa pulong sa Ginoo dili pulong sa tao. Kanang pulong sa tao matod pa diri sa atong ebanghelyo nakasintro na sa mga hunahunang dautan, pagpakighilawas, pagpangawat, daghang irong kawatan, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, kita gini gibutang-butangan, pagpagarbo o pagbinuang. Mauna ang mga buhat nga tawhanon. Nga wa Ginoo ba? Way balaod sa Ginoo. Nya kanang kwarta maunay mo patuman aning mga butanga. Og daghan kag kwarta dali kay ka makapanapaw kanang pangabit. Dali kay kang mupatay. Nya kung daghan kag kwarta, mangawat pag yung kag daghang kwarta mo na sa ato karong nasod. Sukad na tao ko sana ko'y buot pagka high school, pirmi na kong makadungog ni anang graft and corruption nga rampant din his Pilipinas. Hangtod karon hapit na lang ko mamatay, rampant lang gyapon ang graft and corruption. Pangawat, unya ang kusog kay mangawat, ang muhimo anang graft and corruption, ang mga dunay kwarta, ang mga dunay gahom, ang mga dunay influensyas katilingban, nga way mga Ginoo sa kasing-kasing, ang naong ray limpyo ang kasing-kasing yawanon.